Yeah, yeah, yeah. Check, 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 check. Sound check, check. Sit, sit, sit. How do you sit? Sit. Oh yeah. Oh yeah, come on. Check. Oh yeah. Yeah. Alas 8:12 sa atong oras, may gala aperti kayo. Welcome po sa BBS Bawal Bugok Show. Oh yeah. Sa pangalan pa lang may gala, kung bugok ka, please exit na aning live. Okay, No palihog entry. lang. Bawal ha. Kung medyo bugokon ka, bawal, nasayop ka sa imong gitanawan nga live, please pahawa, ayog apil ani nga live ha. Pero kung medyo bright mo, tapos naka-apil mo, paki-share. Medyo lang ha, napay medyo. Paki-share. Ano be? Yan. Okay ng audio ha. Check. Okay na yan. Okay, Ang kapilit ko. July 16 po ngayon mga kaibigan. Mm-hmm. And gahapon ng sweldo. Pag-check na ko, in fairness, napabiya po yung sweldo. Wow, Kuya. congratulations! Boya, goga. Gi-confirm man sad nga, hantod August, napay sweldo. So mag-birthday pag yun ay gyapon ko, nga napay sweldo. So at least medyo na-confirm na to na gamay, no? At least. At least ipalabay ra gyapon na to ang August. Makaselebrate ito, Brother Burns. Ansa Si Maria po, August Malinis Maria. Sunod, Rebecca. Ayo, tama. August Sunod, 6 mga Maria, no? 4. 4. 4. Nanobra lang. Siyempre may lain pa. Sumuro to, okay, bye. Alas 8:14 sa ako pang gingon may gala. Medyo ganina sa show na ako sa MOR, ganina medyo storytelling alay mi ganina, mga sharings. Oh. Kaya lisod kayo mag-story ang pinabibo nga deep inside medyo guol mi may gala. Bawal kayo. Pero Correct. nami sa stage karon nga dapat na mo dawato ng kamatuoran may gala nga August Nagyan, may 31 na lang gyud kutob ang MOR. May na lang kay napay BBS. Salamat bigayan ng BBS mga igala. Na-imagine ba ninyo na ang BBS mag-airing sa usa ka radio station? Pwede ha? Na-imagine ba ninyo na? Wala lang, naguna lang ko. Murag bibo siya. Feeling na. Lahi siya. Hindi na ako mo siya, ang muni Na-imagine ba makaparate. ninyo? Ha? Ang galing nga show makaparate. Sa radio, murag mulat siya. Feeling ko. So, wala lang. Wala lang. React daw mo dia. Sa inyong kuan ka ha. Ba? Naasa online, tapos magbalik siya sa usa ka radio station. Siyempre, dili na MOR kay wala na may MOR. Oo. Wala naman. Lahi na nga frequency. Sa inyo ka, posible ka na? Posible? Okay ka na? Okay Ba? ka na? Who knows? Oh, who knows? Hunos da parador. Oo. Kung kamo mo agree na, paki-share may gala, paki-share. Pulso ng masa. Hello, Sentananda. Hello, Katintin. Okay, sige na, paki-greet sa atong mga kwanpi. Hoy, before Ana Earp, ato sa silang ipa-share. Share sa mo. Share sa. Share sa guys. Okay, tapos again, Justin. Uy, sir, Sabado na ko ihatod inyong goods. Uy, Napaginete ayuda di ay napagin second wave yun you know. Buta pagin Ginoo. Actually, butang gina si Justin yun sa ako yung pagkailag. Wow. Di ay. Kung ayo, tingnan kung ayo ang mga kuan. Salamat. Timing ra. Malay mo, basin si Justin Magaliano, usa sa mga major sponsor sa
Murag duda na ako. Okay, kita na may mga basta lagi. Ay, grabe. Daga na ginaluto. Murag duda kayo. na ako ang sisters masiguro yun mo. May ito yung mono ko facial kanang face mask. Pwede na siya may gala. Di magay makasulod ng dugo kana pa yun ko. COVID pa ka. Sige Dabi, pakibasa sa mga first owner nga ganina ra nag mga Sige, ka-BBS na to. Di. Mag-roll call ta. Sugdan na to kang Herbert Lee Cajoles. Kang Pai Abaw, hello. Ampula. Chico. Sheko? Sobrang Chico. Sobraan kaya ang Sheko game ngay gala. Kasi man ni si Robrian Rubrica, gipang tawag na mo ang kauban sa HR. Lawin. Hello kang Dante Pilapil. Taga DCMM man Ay, Taga DCMM. DCMM Manila ni. Hi sir, maayong gabi diha. And kang Tekis Sulmeron, hello. And Chicks May. Oy! And si Jujur Kume na. Nana po na siya oh. Kaya na po ni siya Nana po niyang pangalan nga lami kayo. Adrian Basado Maria yung pangalan Maria na pinalami Maria. Jujur Kume. Line man oy, nakumanghod sa kilid eh. Easy gid na easy lang sila. And Dandri Salem, yan. Muna ako mga first honor during the pita. Naku Ayan. na next year partner, basin ako'y wala na basahan. Si Kwan, Justin, and Carl Cartagena, mo na nabasa? Wala pa. Tintin, may pagbabinaw diha, o makamingaw kasi. Hi, Tintin! Ay, si Georgera. gamay. Oo, si Kitsapay na din ni Ben. Si Amapola Rabrado Chico medyo apurado, kadugay ba? Medyo apurado. Si Mark Ferdinand Ligaspe. Ligaspe? Pwede Ligaspe. Kaya apektado lang yung ko guys sa meeting. Sorry guys. Grabe, back to back man to ang meeting gabi. Rubrika, gipang tawag na amo mga kauban sa HR. Wow. Yun Ay, nga. ampo, bro, yung mapya. Okay. DCMM na siya. Okay, I miss you, Maria. Good evening. Okay, sinta na. Pakishare, may gala. Sandri Salim, hello. Okay. Og siyempre, kay Thursday man karon basta Thursday, Webes, yun na. Og siyempre, basta Thursday, it's gugmang giahang. Giahak. Hala, Di lain na po nga letter sender nga problema nga atong paminaw karon may gala maki-chessmes na sa to. Yan. Chessmes sa mga storya sa palibot. Yung mag-asap din sa mga advice. Ganun. Ang inyong mga letter de, pwede nyo na actually i-PM sa kuang Bitog-Bitog University. Pwede sad mo sa akong email nga malvern.esparcia@gmail.com. Pero okay lang ng PM actually. Balang magkabalintong-balintong inyong mga kwandya. Kami na ibahal arrange. Uy, na-touch ko sa former na to nga dating DJ nag-PM. Nangayo pa sa ilo. Nakadog baka to. Ha? Kita ka partner. Putol ko. Oy. Brad. Right. Sorry. Kaya murag nahinay lagi ni. Kabalo siguro sila nga shutdown na. Di na ako kabayad. Ilan ang ginahinay ako signal. Ay, mata. Natay dating DJ nga nag-PM sa kuha. Saingon. In fairness, nangayo pa sa ilo. Basasa para magkasinabot Nasa chat na. Kinabasa mo nila ako ganun sa Listen chat. kayo mag-react di kabalong isa. Nara din eh. Ako na nabasa. Yan. Ayo basahi on air. Dili gani. Baby ko yung basahi. Sabi na basa ni Moon Dili, ako na ipakita. Sorry. Kita. In fairness na touch ko kung tinudan na yung manggaling na yan ko Iya, si tawagan. Yang pangayog pa sa ilo. Yan, pag-reach out. At least napag-irayapin ni Nani Earp na bilib na Sabi tao. mo reply, sabi mong answer. Taas akong reply mga sa kadangaw. Diba? Biyan lang. Time heals, diba?
Sumurat, okay, bye. Bye. At actually mo tong letter Mo to reading siya. karon. Moto sa ako, amo na nabasa. Amo ra gito guys. Salamat. Si Master Poppy, wala na sa, no? Medyo busy na si Master Poppy karon, no? Bro, na Busy ready na. na niya. Murag- Murag, second, kuha na ta, second, kuha na kita. Sa'yo tawag ka na? Choice. Anong second priority? Nag-one siya, nag-text, ano siya nga, wala pa daw siya kauli, magsulod daw siya later. Ay, try lang namo ko ipasulod siya. At sa tagad please. Mitsubishi mo ko, Mitsubishi. Mitsubishi, gano'n na siya. Nissan Unsa, Mitsubishi. Mitsubishi. Okay. So again, kung nagdaw mo sa tanan mga name mong supportive sa among may gala, salamat kayo. Katong mga nagdahom nga makabalik pang ABS, pwede makabalik pa pero not too soon. So Siguro mga basta ugod-ugod kutod nami sa August 31 mga gala. ipalabay lang yun mo sa birthday ni Maria o ni Bernie. Salamat kayo guys. Igo. Di na ipaabot sa mong birthday. Ang maabot yun sa mong birthday may gala, amo rin yung Maxi Care. Bantog ra day nga sa katong last na mga Christmas party medyo nagmaoy ko muna dito ang sinyales. Grabe nga mawi. Nag-una makag-celebrate Earth. Bantog ra nagatumba-tumba ko ato mga gala. Unya sana ba wala sa video nato ato. Oy! Ngano ka to? Sundangan na nato ning istorya mga gala. Basin taga Amo ABS ko, TV na tong letters. Nagunahon na lagi mi sa MOR mga gala kung sa among mga remaining na mga days among ipanggiya sa mga ex-MOR DJs. Yeah, via Zoom. Kaya Zoom, mga former. Pwede. Atong kumustahon kung unsa ba. Sumurat to. Pwede. Ayan, no? At least mapart sila for pila ka, ano? Yan, remaining days sa MOR. Nambre nag-update sa ako nambre tay DJ nga nagminyo. Tapos nagbulag ra po daw gyapon. Huh? Lagi na yun nagkuhan. Girl, Girl? boy. Samog ni mga Bakla. blind item every night. Tomboy. Girl, boy. Bakla tomboy. Na blind item na to last time. Alam, bago ni siya bago. Napoy DJ daw nga kaslunon na tana. Pero wala na Yeah. kayon kay dito COVID? nibalhin sa laing kuan. Gugma. Ayay. Diba? Wala ba siya ron? Siya na may ana day. Mga ex DJ. May update sila mga love life daw karon. Samo, wala yung blind item. Nasapon na istorya naman namo ang Yubak. So, wala yun. Mo ba? Nag-change na dagid ni sila. Hagbay rami nagbago. Okay, taon-taon na, eh. Taon na. Mga gapon. Sige na. Simulan na po natin ang atong letter for today. Paminaw mo sakto may gala. Putanaw na to kung unsa inyong ma-advise ani. Okay? Yan. Laro. Well, ang ako ma-advise, no? Wala pa. Wala Sorry. pa mo good mag-start. Sorry. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. May madunggan or pa. Gusto ko na lamang ang imong tumangagiahag Upay akining dughan ko ano lili ako masakamag Unsa mahinungdan imo ako gidaligdan Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan Kana namin madunggan na. Arp. Kanina wala. There is. Kaya na wala. Murag yapog MOR there po sa garat yapon pagtandog sa mixer. Yung makamingaw na kinana. Ano mag-adjust ha? Iya ka nang dugay kay ma-off ang kanang sa mic. Anang mic o. Makamingaw na kinana. Uy, wait.
Uy, wait. Hmm. Ha? Ano ta? Nana daw si Poppy. Ha? Nana daw si... Inay nana si paulat na Poppy. siya sa gawas. Siya yung dala niya. Nagdala siya? Oh, Ay, sagsugod. Giulatan sa nato siya. Karat kayo. Karat kayo may... Makamingaw ka ng inanabay. Kanang... saan? Ibalin... Ibalin sa lain channel, be, kay Karat. Kalat tadayo. Tama no, karat yun din. Mo rin sa itong istasyon din. No? Mog yun di ay. Hoy, gubaon! Basta kita na. Okay, isa ra ka channel. Kani be? Lagi ako mikropono. Joe, mura mo nag-ice cream for mo. Stoy, easy. Ay, nana si Poppy, may gala na gid siya. Nako na. Pasensya ha. Mira to second priority na kita ni Poppy ba? Lagi, basin. Pasensya na mga fans. Karon 100 na pud karon kitang abot na gig ko. Actually, niubos atong viewers. Ni obos di ay. Lahi, Actually, gi-block. Hi guys, kumusta no? Asa na ta sa kwan? Asa na Well, nag-advise na ta. Advice na. Ay, ano sa? Balik pa. From the top. From the top. Okay, from the top. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Noy, makamingaw kay Noy. Maoy na po. Imo taglain bi. Grabe, bay. Gusto ko na lamang ang imong Hello, oy. mga ginawa. Ay aking dughan ko ano liliyang mas Pwede mo nidalan sa lang stasyon nga po. Pwede na. Ibutan na dito sa balitag serbisyo. Mga idol. Pag-share. Na, nag-share na ko. Share na ko. Wapata nagbinastos sa 125 na. Kung saan na lang ka magbinastos na ron. More iyang gitila-tilaan. Ala, 200 din sa may. Bawa na, basta Grabe. nga na nga mga istoryahan may gala. Diretso. Nakurat ko. Nakurat ka. Kakakurangan din ka lang, Maria. Basta tila-tilaan diretso. Nasya ko. Wala kayo. Introduction. Dear BBS! Dapat ka mo ang echo. Dear! BBS! Ano ba? Toto tato At least na put mo effort gamay basta Webes. Ha? Ay, tama. BBS! BBS. Mag-loan na ni SSS. Welcome to BBS-CBN. The service. Mayong gabi sa inyo diyang upan. Oga, tana matagan ninyo kahayag kining akong sitwasyon karon. Kahayag man di. Pili lang Green ka. light. Pili lang ka na imuris ko na isipal ko diri. Sus. Bliman.
Si Sir Seth Adlawan. Oh, grabe nga kahayag na. Adlawan gud. Adlawan, oh. Ano. Hmm. Itago na lang ko ninyo sa pangalan. Ulo pa lang po daan, ha? Ay, Joe, sige, istorya, Joe. Ha? Huh? itago na lang ko ninyo sa pangalang si Ana. Ah. Dili ko Uy, mo, Ana, familiar. dili ko mo ng pangalan ha. Dili first time ko nakadungan ha. Familiar nga pangalan. Oh, nipilit gud si Joe pangiyog Ana. Yo? Ana ra dai niliho ko na. Ano? Agay. Uy, gagaw daw na ni Joe. Nanasad na lang gagaw. Gaw. Go! Musa Wala, na oy, gaw? mamiss na ako. Gaw, miss you gaw. Ako dai si Ana. Okay, MOR. BBS. BBS di ay. BBS-CBN. Madadaanan na rin punta ni. Madadaanan na rin punta ni. BBS! Katong college pa ko, na ako'y karelasyon nga you've mooch. Yo mo. Tomboy, T-bird. So may line term na, you've mooch, Teddy T-bird, bear. Teddy bear. Tomboy, ana. Okay, mo ang among relationship naglast pa ba mi og 3 years. Wow. Sama sa uban MOR ang favorite na mga kanta kay la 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 la. O na pa la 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 la. La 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 la. Classic ah. Ah. Ang paborito ng mga DJ sa una kay si Lala. O favorite ka noon, KFC. Nanong KFC man? Finger looking good. Pero karon ilang favorite si Maria. Ipoch yun. Feeling Sige, ipos na. Sige. Masar ba ka to? So, itago lang na to sa pangalang si Carla. Sa among relationship, ako gid ang girl. Sa tinud-anay lang, medyo daghang kay ups and downs ang among relationship. Usay mag-away mi, kay usay grabe gini sila kasilosa eh. Labi na nga dagan kay mi kauban sa opisina nga mga lalaki. Nalan siya makita nga ka-selfie na ako, magselos din siya. Pero sa tinud-anay lang, grabe kay siya mocker. Sa? Mocker. Motecker. Hindi mo na mo care? Mocker. Muker ba? Musakay. Okay, sorry. Okay. Nga naman yun. Medyo wala ni pasar to sa joking committee Sorry. Hindi ako signal manggod. Marag Pwede lahi ka. pugos yun na maging Basta sige. Parang sa kong magyag. So, tuloy-tuloy na among relasyon. Apan bisag unsaon og bali-bali pakaibalo sa akong ginikanan. Nami relasyon kaya abi manggod ni mama nga best friend rami. Ay. Nakita mo kami sa sala nagtsula. Pero dili dai babae din sila tanawon duha no. Oo, wasin. Kay best friend man. Nasoko akong mama. Diyos nun mo akong mama. Na daw sa Biblia nga si Eva para kay Adan. Si Adan para kay Eva. So wala'y gibuhat nga si Adan para kalaing Adan. Wala. Eva para kalaing Eva. Wala daw. Pero tungod kay medyo nagbungol mi ni mama, naputol gyud ang among relasyon. Yay. Mo to ang history nga nagbulag mi ni Carla. Ayay. Mo na naitabo ka BBS, life must go on.
nag-focus na lang ko bisan pa man og gusto ni Carla makipagbalik pero wala na. Nilikay gyud ako. Og para malimtan ako siya niadto ko og Cebu. Nag-call center agent, a call center agent. Wow. May accent. Pagkaton ako sa Cebu, nawala na akong L. So akong wala, nawa. Ulo. Sakit akong O. Hang, kailang C. Kaya sa naanag ko no tug diri sa Aligre lang po, aligre kayo Risyo. Aligre kayo siyo. Mao na nga na-permintis bahay. Bye. Tas sige lang kung tanaw sa gahakot og bas. Balas. Balas. YL, putang hang kay. Liso ka diri siya ngay. Magniwang lang kay, inulan ka nagdaot na dayon ka. Nagdaot sila diri. Nagniwang lang kay ka, nagdaot na dayon. Sa ato diri sa Cagayan ang daot. Hapit na lang mamatay. Sa Cebu kay mo yung kag nagdaot nagniwang lang. Wala pa namatay. Yubo lang. Dito na ako naila si Brett. Brett? Uy! Ginawa ka na ginawa? Kanagirasuot ninyo? Brief. Dili. Sorry, di man nagasuot ba? Brett ba? Ang kwan ba ani kung maayo ba ni si Brett or bad? Bad Brett? Bad Brett. Pwede. Medyo sada ang joke, pero lahi ang pagka-angle pag-deliver. Delay ang connection. So, pwede siya kung buotan siya. Lagi ko sa uban station. Ay, nagkabalak. So, kung buotan siya, good Brett. Kung dili maayo, bad Brett. Okay. At least nasabda na to. Okay, naklaro na to. Explain. Ang angga niya kay si Brett. Siyempre, ano mong gina. O na, yung mic son, si Brot. Brot. Lingaw kayo sa Brett. Happy kayo. Happy kayo sa Brett. Happy kay mo kuyo, gimi sa imo. Naila. Basta akong joke, kaya dili sila mo kwan, magdigini mo kuyog na ako. So si Brett, ako naila. In fairness, sa kadugay-dugay na akong dila ramantiner, nakayon sa ko nga lahi ragi di ay gyud. Hello. Lahi ragi di siya. So nakayon gyud ko nga, this is it. This is a fun skit. So, nagkauyab mi ni Brett. Good Brett man po, di mo ba siya bad Brett? Dali. Ayos. Tapos, nakita rin ako nga murag, medyo mas nalingaw ko siya kay mas dakoon man siya kamot. Ayay! Ito gina yung ampay. Ampay gina to. Na normal ay mga away-away. Pero nakita man ako nga seryoso gyud si Brett. O ginahinay na ginako na erase sa akong kaugalingon si Carla. Siyempre nagkaedad na ta. Ako mama sige nalang padugdungog kano sa daw siya makaapo. Kung ikabala ka ma. Mag-post ko kung murisnig 5,000 likes magpaboros ko. Yagi pag social media. Na may mga ngana. May mga ngana. Yagi sa. Murich ning 5,000 likes. Sana ba? Kadlo ko. Oga, nalimtanan ako si Carla. Si Brett na ako na-focus. Og the month before sa pandemic, my God, Oy. nag-propose siya sa ko. Oy. Ingon siya nga, waman siya magdali. Pero gusto niya agad-agad.
Wala siya nagdali, ah. Wala siya siya nagdali, pero gusto niya agad-agad. Ora mismo. Ora mismo. Saway pagduha-duha, I said yes. The end. Oh, Naglalis may kung kinsa ang mag-host sa kuan MORDJ ba sa Cebu or sa Cagayan. Okay. Siyempre niyong yung kung ako collab ko niya, dapat diri siya sa Cagayan magpakasal. Ayay. Og tuon man, walay problema daw sa iya ha. Mao nang before sa COVID, nitabo ko dire. Nakapasarsag ko kay wa mo ko'y sintomas, wa may ubo, walay hilanat. Medyo kato lang akong tutunlan, pero sa pag-ubo na ako, bungot ra ang nakasangit bungot. Dili virus may gala. Dili virus. Unsay tingog sa bungot kung mahulog, Maria? Ang siting, wala ka try. Ay! Gitulon mo gud niya, Bern. Dili bushy. Wow! Oy! Wa ka bulong sa tingog sa sa bungot kung mataga ka, Maria? Wag ka kadungog? No. Ano? Ano? Ana. Mo na yung tingog. Ano? Ano na? Ano na siya? Ikaw na ba? Kubar na ka ba? Ano ba? So, unsa na ang formalin? Ano din, no? Ang formalin, ano? Ana. Ano yun? Sangit kayo, Besh. Siya na alambre. Kulot kayo. Ana. Mike si Joe Bay. Oy! So nakatabo ko sa Cagayan de Oro. I-inform na ako kong parents, ana. Boros. Ana. Wala pa na boros. Nangid na nga Tawa pa, magpapasal. Ipipara na ako nga diri na sa kinisukot naman siya nga diri sa Cagayan. Og sa diyang nibuto ang maong pandemya nga pandamay. Ay, pandemic. Bigis pandemic. So, medyo na kay medyo na kuan siya dito. Nasangit siya dito. Sa bungot? Dili sa. At, pandemic. Dito sa Cebu. Sa bungot. Katulbi na sa tutulnan, no? Sangit. Balik na po. Puta na rin ko, ang bungot. Ang bungot. Ang bangat. Dili ang Cebu. Grabe ra ba lockdown karon gyud? Cebu? Sa Cebu. Ang bungot. Sa panahon na ba nga ni kay grabe ra ba kayo ron? Sus, daghan kayo, baga kayo ron. Baga. Ang bangat. Ang Cebu. Oy, pero in fairness, lami ang utap, ha? Wow, Sa Cebu. Sa bungot. Ang bangat. Pero sa ato pang gingon, lockdown pagyapon sila mga igala. Cebu? Ang bungot lagi. Okay. Siyempre na lockdown man, so nabiling ko sa Cagayan, so video-video na lang. Og sa dihang nakita mi otro sa akong ex nga tomboy nga si Carla. Hala. Cebu? Ay, nawala na kayo man. Gayan. Ay, na. Sa Cagayan na. Nay. Emo ang bisita sa Sabalay, nagdala siyang tahong. Oh, grabe. Pahong yun. Tahong ni Carla. Iling na ito mukha ang ba? So nahimo na siya karon tahong ni Carla. Kabalo manggod siya nga mo niya akong favorite nga gigataang tahong. Timing kayo ang iyang mama, ang akong mama ato nga time nilakaw. So kami ra gyud duha ang nabilin. Hala. Buka ang tahong. Og sa dihang siyempre, di man po na ako siya gusto nga kuhan kay friends mo, ang good yapon mi. Ingon man po siya nga dawat na po daw niyang kamatuoran nga nanagi ko'y boyfriend. Iya lang daw nga mabalik ang friendship. Yeah. Og sa dihang MOR, among giluto ang tahong. Hey,
Gaya ng dati, Oh. nagkinaunay mi sa tahong. Sala? Bansala? MR na miss na ako in fairness. Ang kaninga moment. Nagkinamot ba sila? Medyo. Oo. Init man ang tahong tapos bahaw man. So kaya na kay kinamuton mga igala. Kinamoton. Sama-sama na. Sarap. Ay, MOR gitila-tilaan niya ang tahong. Hala. Tako mo nga tahong. Kilami kay ang gata ba? hey! Og MOR ingon siya nga ingon siya mo nga dungan daw mi. Musupsup sa tahong. Ay! Dungan ha? MOR na Rimenes ginamo ang 149 among lang mga yung views. kagahapon. Kaysa Cebu wala na gyud ko nakakaunog tahong. Lahi ra gyud ang tahong sa Cagayan de Oro. Lahirag yun. Talong man dito, talong. Tahong. Wala el dito tahong. Ang talong dito tahong. Taong. Lain man? Tahong. Og pastilan. Sa among ka-enjoy na hurot gyud ang mundo ka kilo nga tahong. Grabe, kinunlang. Grabe, perting lami agyod burag pastilan nakapiyong-piyong gyud may sa kalami sa diyang nagkinaunay mi sa tahong. Nagbasa-basa ang agi. Kaya medyo grabe ang sabaw sa tahong. Nastaran, Bi. Kaingon gyud siya, Oh my God, kalami sa tahong. Which is ako nakaingon po ko nga, oh my God, I miss this. Hey! It's been a long time. MOR nasipa ko na ko ang silya. Grabe ni. Nayabo ang Imagine na to, no? Nayabo ang pitsel nga nay juice. Hala. Kay nasipahan ako ang tiil. Grabe, kaya karami din ang taong mo. Daliman mo mga ka-BBS. Sa kalami sa tahong wa na mo nabantayan, wa na day may mga sapot. Gitrapo naman. Singot Yummy. kayo mi. Sigot na yung kaya kaon. MOR na pingis pag yun may kay nahurot ang 2 ka kilo nga tahong. Ayay. Wow, panagot ka. Ug sa dihang kay wa naman mi makaon, nagtinan-away na lang dayon mi. Wala pa gyud ay cheating na itabuan niya. Taon pa niya. Ingon siya nga wa na daw tahong per na siya clams. Ayay. Dako kayo Dako pa. Ug sa dihang MOR ambot batong orasa kalit namo na pukaw ang mga kagahapon. Ug sabay mi nang ang taog. La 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 la. Mo na ni Ron. Ilang gi fokusan antong katong nay Pearl. Katong naman nay Pearl sa kwan lang. Grabe lang Na, sulit na, pa na, dito. mga Ang tingog gani daw pagkaon nila gano? Ano ba la Maria? Naku, makayo. Oo, kung magkaon kag tahong. Ano yun? Oh, Ako kumakaon. Isulod. Nay bata, nay bata. Isulod. Naibata din. Bulabog man eh. Ano, Daddy, what's that sound? I heard that one time ago. Ipasok si Barney. Daddy, what's that sound you make, Daddy? Kamusta? Di sa ko ka-react. Viewers ako. Bulabog ni. Ka-awkward ba kaya niya? Sige na naka-headphone man ko. Okay na. Padayan mo. Padayin mo. Sabi na. Ay, katong gabion na pastilan. Suyop gyud ta ng tahong eh. Ug napukaw gyud ang mga kagahapon na sad. Karon mo ni sitwasyon, nagduha-duha naman sa noong ko. Dagan kay may nga sitwasyon lagi sa mga tungod aning kuan no? Tungod aning Pero mo niyang pandemic ba? common karon.
Makalit og ka shaky basta malong distance lagi. Pero saan maginako niyo eh? Sa tiyo na lang bitaw na bagi kay feelings yun aning tumboy yun. Pero kung ako Yay. yung nauna, di magi ko makahatag og apuan eh. Dili pa sad accepted sa society, sa tiyo na ilang pod. But she's my happiness. Nako. Ay, happiness. MR, nakipagbulag ko sa akong uyab nga na dito sa Cebu. Ugwa siya ka, Magpakasal na. ugwa siya kabalo sa rason. Ngano man ni, ngani mga sitwasyon. Aperty. So ito'y bagong kanta ni Brandy Bailey karon. Kalimot mo ko lang. Kalagot. Dili. Dili na iba ko sila ron, Yes. Mo ba? Ako mo dito i-feature dito na si Kuan ang nagkuan. Si Clyde Aquino ang bida, diba? Yeah. Hmm. Randy Lilo. Lilo. Dabi wa may L. Layo. Wayo. L-A-Y-L-O. Brandy Bailey. L-A-Y-L-O. Naraw. Ako na i-play nga kanta may gala para sa inyong tanan. Para na niyo. Naraw gido. Nakita niyo wala. Para nagtuplok pa ko. Nakita niyo wala. Wala no. Share. Ako sa Wale. i-share. Kato lang ha. Kaning Araw. kanta ko para inuklugin ninyo ni may gala nga ko na. Kaning Music video. music video. Si Brandy Bailey ni title Lilo. Lailo. La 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 Lailo. Mga alaw, sukat nga ikaw umibiyak. May galit na lang nga ikaw, pilaylo ka na ko. Wala ba kung mapasaylo og sa dihang milikay Magigsuon? palayo. Gimingaw na kada minuto nga kitang duha lang malit tayo anong pagod ka kanatong buhay. Naapapa ko'y huwadan sa atong gugma. Lantawa ko, lingi ako kung pwede pa palihog tanaw, palihog tanaw. Hiningaw na kada minuto nga kitang duha nang malipayon ang napabaka kanatong duha.
ko'y huwagdan sa atong buhay. Bugat ang gidala sa babae. Galing. Di ka madunggan, Biker. Brother Burns. Grabe ang gidaladala sa babae, mga igala. Sabi, bugat kayo na uloy ko. Ha? Naloy ko kay bugat niyang kuan gidala. Saan yung gidala dito? Od? Gusto kaya na ako, ma'am, ako nalay dala na ma'am, be. Pero Nawala ko. nice nga music video. Congratulations, Brandy Belly. Randy Belly. Tingaw na kita ba mag-play og mga music sa radyo, no? Sa mga local artists, no? Ah. Mm. Ako sa i-comment ning kuan kaning video link sa atong kuan. Para Okay. gusto nyo makita kay basing nagpilit-pilit ba mga igala. Para makita gini yung mas kung dako ba yun. Uy, Uy! Easy, easy. Para ka nang dili putol-putol. Ang kamot sa drummer, ang kamot sa kung dako. ang kamot. Okay. Galing ng gitarista. Gwapo po ang ilang mga suot na gwapo dito nga kuan. Bisdak! Ah, grabe kayo mga igala. Oo, motong Ay, yun. nakatigaw dito pod. Bitaw supporter kay na sa ako sa si Brandy Belly, sila Clyde, Inside City. O, Murag halos man siguro, no? Mga Salamat local kaya artists sa mga Bisaya, kuan. Bisaya, uy. Proud kayo. Kung gusto mo mapalitan ng bisdak nga t-shirt, bisita lang mo sa Facebook ni Joe. Pagkuha na mo kay next week mo gawas na po ng kuan restock na to sa Bisdak ug sa Juan Bisayawi. Okay, wa naman mo naman atong pantigom gyud. Para mo survive lang for the next ano. Again mga igala. Bitaw. Please, tagay may sa inyong mga comment before sa mong komento sa story ni Ana. Ana. Oo. Nga mas gipili pa ang yubmoch, ang tumboy, T-bird. So may mga term ninyo ng tumboy. Pag Sabira. ano lang ba? Pag nakoy makita bito nga babae, tapos gipagpalit ta sa katumboy, lami kay putlo ning tuwa din ipakaon sa iro. Di ay? Oh. Kaya mo isa man yun, sa may pulos na to ano yun, sa mga kalakiya. Oy, John Michael Batilo, musta na ka, brother? Yeah. It's been a while. Burag dugay-dugay na sada. Dugay na ko wala ka dog ni mo, brother. Ani panagdaanan na pod? Or Di sa nakatilaw kuan na lesbian? yung mama. Nakatilaw na ba kag lesbian? Sinakatila nag lesbian ba? Uy, gwapo ni karelit ko ani. Ayos. Usi ayos. Comment ang din siya lesbian. ayos. Ayos ang lesbian. Diba? Pero tinobya na ang mga lesbian gyud. In terms sa uban na yung mga butang, kablo na sila, kablo sila silang kiliti, kay babae, begya po na sila. Correct. Iba, lahi po nilang Kapalo. style. And Lahi ang mga siguro, dampuls. dili general gyapon na to ingnon nga faithful gyud na sila, pero halos kasagara gyud faithful ng mga kwan, mga lesbian kay mo gyud na ilang pangkuan kay ang mga lalaki abusado man. So mo po din ilang pang counteract na para pilion ni. Wow. Uy, nagpa-shoutout si Ed Satur Fiel Abaden. Lo. Oy, Ganyan Ed. na siya. Sige, agik-ik dire da. Oy, Ed. Umusta din? Umusta, uyab-uyab naman eh. Kani si Ed, uyab-uyab naman eh. Nana may girlfriend eh. Ay, grabe na yung girlfriend. niya. Grabe. Ay. Grabe yan, Herbert. Siya ang Grabe yan, pinakamayo mananghid sa mama. Mo Agay. ba? So, happy lugar ang kasing-kasing ano yung anong kuha na. Oh, marag. Happy siyang life. Gasturya Love ba mo life. sa imong manghod? Gasturya ba mo masinsinan dili? Oh, we're open. Wait, ingna daw siya bi kapila na siya gagkuan sa kawik. Grabe sa... Pila doy. Bila day. Grabe siya, bata pa na. Wow! ba? Sugod magiko grade 6 ko. Napagay 10 edad susugod na. Momo. Ay, kanang brochure sa ibon sa una, pusa. Pilit-pilit. Hubuan magaling lighter gani. Awayan pa na nganong kinsay nagkuha. Oh, tong Triumph, kanang brochure sa Triumph. Agoy, butang spitaka ay. Pero kanang crush yun, ang crush nasa yearbook. Tingala kasi ang pilit, Ana. pilit ang...
Wala na, nadaot na ang picture. Wala man siyang page nga na pilit-pilit man dito ra. So kung Sapon. kamo mga ginikanan, nagaling mo nakita sa page sa Facebook nga medyo nagpilit-pilit, nadia yang crush. Okay. Ang problema kay all boys ang inyong school. Good luck. Uy, pakitag daw kog mga kwan be, mga yugmoj, mga tomboy diha, kung naamoy mga kaila. Ipakitag basin na sila on opinion ani. Basin lahi ang ilang kwan, ang ilang na view ilang. ani. Nakoy Or katong nailap. liga pero kanang busy to siya karon kay nag-uban pud silang duha. Taguluan ba na? Taga-Taguluan ba na? Taga-Taguluan niya ang atong amiga. Kailan magyapon ni nato? Napo ko kaysa nga kaila po nako na nag-hire sa to sa una piyawak mga tatong banda ba nga wa pa lang ni sikat na disband na. Bana. Oh. Katong kailan matong sa una katong sa Capitol University tong sa Desmark ba to? Desmark. Ay oh. Dismark ba to? Kwanto mga motor. Oh, lagi. Mga Encore, Dis- encore. Dili MCOR, wala man to sa MCOR. Sa Desmark CU? to marag mga motor to. Oh, mga motor galing to. event. Oh. Diba na girl dito nga mo'y nagkuhan sa Model. tuwa, dili model ka nang borog nag-asikaso Ade. from staff na dito. Ito mang yun. Lately, nakita na ko siya sa Facebook or malipayon siya, pero yub moch iyang kuhan. Oh. Ayan, partner. Happy sila silang. Happy sila. Ang problema di ang uban mga parents dili nila accepted ni nga na. Uy, bag-o lang ba ya, Erp? Sa artista, di ba si Ian Veneracion proud okay sa iyang tomboy. Si Kwan po karon si K-Rob. Kay Brosas. Medyo chicks gyapon pero iyan ang gikuan na dawat na niyang iya pong daughter Yub Moch gyapon. Kabalo daw siya, high school pa lang daw, kabalo na siya. Oh, at Kay least, manimaw kabakuan daw na siya. batong perminti ang kamot siyang anak. Ay. Di main reason na gid na nga bawal sa mga kwan, mga parents kay dili manggod makhatag og apo. Pwede. Mo man na. Tinood man sana kanang uban Erp, kanang medyo religyoso pa Erp ang mga parents. Sa wala daw na sa Biblia. Oh. Ang And laki-laki kwan man gud na bye-bye. nila murag kaulaw sa ilang mga kumari ba ana ba? Di sila gusto nga na makomplicate ang Or, ilang. Pero sa crowd ni Kay Brosas pod, open man gyud na yung crowd pod. Sa kinsa naman na, yung makauban sa trabaho, di ba? Mga or I think the best nga makuan kay dili gana ng parents nga masawayan lang anak or Mo gani. makasaway na pa-discriminate. madlock lang sila for their mga anak. Ikaw ba? Maria na ba yung nanguyap sa'yo mga tomboy, Maria? Oo, first year college ko dugan kay mga tuluan na. Tapos wala nilagi padayong kay labosag ang tomboy. Ano ba? Uy, grabe siya. Ato nga time daw. Friendly lang po sa mga Paano madiskari parang laki talagang nagpagawas og feelings? lahi sila kay mura sila mang stock. Ay amot lang ato nga time ha, pero grabe sila maghatag og mga butang. Materialistic kay sila. Si value kani. Di ba rin Yes. bayot ba? Ba nga na sulgya po, no? Oh, mura na nagyapon gyud and then super expressive sa feelings and then medyo emotional ang mga mura ni girls gihapon I think the difference lang sa babae laki-laki. Ang sa laki-laki mong medyo awkward mo ginang mag-holding hands sa Awkward. laki-laki, muagbay, hug-hug. Ang sa babae, paano nyo ma-determine? What if kung girl, dili gid siya? Di ba dagang tomboy ro nga dili ka ng butch, dili ka ng lalaki, purma. yeah, chicks mga Nepon, chicks gihapon. Chicks. So, sa inyo ba, normal na ba na sa inyo ng mga hug-hug? Uy, dungan tag CR. Lagi, low Holding nga. Kano sa niyo ma-determine, Maria, nga lahi na ni, dili na ni pambabae, tumboy na ni nga move. Ma-feel ni mo kay nagi na kuan para sa mga girls. Meron na ni mga red flags nga uy lahi lagi ni. Sige daw, panghatag daw. Kaya basi na uban diha, apilan nila best friend lang. Kaya, para sa inyo, kamo nga. Yes, di ba nagka-shave? Oh. Napa ba yan na girl? Di ba naman siya makita ng mga boy ka na mag-ana sa mga bro? Uy, pwede mo kuan B ako do. Okay na ko. Dili kay mo feel makita na ka ng mga girls nga murag gapa-cute. Yung pa murag ngilngigan ka sa feels kung siya ang matouch ka niya somewhere. Or basi ka na lang mo reaction. or kanang girls nga the way mag-ingon nga gwapa kay ka bay ganang kita. Nana. Mga something nga dili man na nana nga. Gwapo gay ka ba? Gwapo gay ka ba? Love you ba? Pero siguro ko basi tungod kayo nakabalo na ka nga tumboy siya. What if kung wala ka kabalo? Tinalan siya, oh my God, you're so beautiful. Lagi. Ba na ba Sa tinanawan man na Maria no, sa tinanawan no. Sa tinanawan and gesture. Napaka-experience nga,
later na nimo nibawaan nga tumboy day siya. Oo. Nasa isa ka girl nga chicks kaayo. And then, dapat kami ka-close. Wala gin, ay, harag dyan na ako na-notice mga half sa SEM nga sige na siya, hinahinay na sa sige hatag og mga chocolate. Tingala sir, kay pag mata niya, ang kamot siyang friend, ano siyang panty. Uy, Ay, tubig gini gano. And then, gaka-feel na ganun gakangilngigan gid ko kung maghawin ka. Unya, the way siya mag-agad, murag nila, hindi naman ng mga Katingala si Maria kay kadahawi din gahangad siya ba? Ma-feel gina sa girls nga murag, basta ka nang ako. Kadahawi dyan ka, Maria. Kapag gid always eh. Unya wala siya nakauyab Maria og Lucky. Wala. So na. Ano na. Red Pero in flag fairness na naman, yun. gwapa naman siya. Guwapa ka ba? Oo, chicks good. Yun yung may Laoy, bawal. imo ta idong pangano eh. Tapos ang invite ni kasamo. Uwa, di pa to friends ato. Ano ba day? Kamo girls ba, kami, tinuod nga laki, galudan may makitag laki-laki gahalok. Kamo ba girls, yung anapon mo, tinuod nga maludan dyan mo. Kaya kami makita may babay-babay naghalok, kaka-turn on mo. Okay ra. Nagka-turn on miya. Oh my God. Oh, Ako okay, turn on. okay lang. Layo Okay mo, lang. confirm. Di ko ludan. Di na siya Confirm. ludan. Laki-laki? Kung bye-bye. Babae-babae. Kung laki-laki, dili ko ganahan. Pero babay-babay, Ah, ikaw, murag okay ra ka, murag kumakita ka. Kung girl to girl, okay lang. Sinilingi, bro, di ba pwede ka ganan? Maski kinsabay? Tapatan mo yung mga asawa dyan, patan mo siling, be, makita kag babay-babay maghalok. Lord, Ako asawa di ganan. Lord, di na siya ganan. Ako asawa di So, ganan. confirm, si Maria, tomboy. Agay! Bisexual. Dili, bisexual siya, bi. Basin. Di mo makaya. Ata pa si Maria, 40 magiging na mag-start. Basta ko basta chicks, mga chicks. Kaya nga nga, dili ka tong mga laki-laki ang forma. Itong mga that's my tomboy Gusto ba? sa imo pero ang now kay murag Catriona Gray. Ay my God. Pero nagka-crush. Ako ninyo, be. Pero ang mga girls no parang okay ra mga imbong lang girl crush kaya na ko na siya do. Yes, very natural Mura lang. kita lain ng awkward mo kayo. Oh my God, si Poopy to, bro. That guy Crush crush ka na kita, ko siya, Idol siguro lat idol kini na ako nga tao ba. Ana siguro no. Sa ato. Dili. Oh, normal na for Oy. girls na may nga sexy. In fairness, katong first year high school ko, na ako'y muhunong ko sa basketball ko, kaya usa ka basketball player, ganahan kay kumutanong siya, kay kanang may kisa mo dula ba? Eh, ay na burn. Pero pag shot niya, di ba sa kamo ana? Love it, baby! Di nagi idol, lang siguro ang pag-idol. Idol mga ato. God. Idol kaya Admire ta ba? Latsuy kay bay. Bro nga, kanang makita mo mga Kobe, mga kuan ba, LeBron James, kanang latsuy, Oh, nana, diba? Pero kanang Pero pag I may think- ka guy crush, buang. Pero murag mao na gyapon siguro tanaw ang babae nganong maka-crush na sila. Crush lang ilang term pero gusto sila nga mga ingato. Di ba ingana Maria? Yes, murag mga peg. Murag sana ingana ko anak gyapon nga Ano? crush. Nano to, sexy. Nano. So murag ingana gyapon pero dili lang ta mo ingon nga crush nga term. Ato lang idol para di kay Kailangan mo kay girl idol. crush ano. Idol lang ato kay idol. Eh, dili mo gud ni siguro. malisyahan sa pag-ingon or Mo ingon ka. pag-appreciate. Let's buy crush kay nako LeBron James bay. Like awkward Lain ba ba sa bagay no? Sa bagay idol imong tawag ba? Idol kay nako LeBron bay. Basta laki. Pwede. Idol na lang. So pwede ang term na nato lain no. Ang girls na Yeah, pwede ang nila mga gamiton term. ng crush nga term. Yes, Girl yes. crush kaya na ko na siya, eh? Pero lahi ta tanawa si Maria. Kung ilang on gender mag-kiss, dili sila ludan. Pero kung kita Oh my God. on gender magtan-aw ta, Love ba yun? Magkita ta ba di ba? Di kita gagakos, di kita gakiss mo. Bay, kumusta na ka bay? Ay, kumusta na ka bay? Lain. Mingo na ko sa ibo bay, wala ba? Sa ila kay Agbay ra, magkiss-kiss. Bay ano na. ba? Kabalo ka. Nabi sa gina sa mga part no nga maburog mahadlok sa ganong nga burog. Luwat iba mo ana tong feeling mo. Di ba na mapunggon kung feeling gini mo, di ba? In fairness, sad, kapil na ko kita sa katong table ni Mami J. Nasa yung mga DVD dito nga laki-laki. Ludon mo ko mo. Sukaon ko mo tanaw. I-prove yun niya nga laki yun siya. Ay, gano'n. Lord kayo. Di ang asin, burog mo na asin na mo backfire. dili. Backfire Ikuha siya. na lang nato sa salida. Sample, ang salida kay na murag laki-laki. Medyo amo skip na namo. Oh, yeah. Sa imo mga girls, kung naay mga Ay, babae, si, tama, Maria. Kung lalaki, Maria.
Lalaki Maria. Dili sila ganahan. Dili. Ako sila ako lang ganahan. ako dili gid ko. Pareho Sila ta ganahan. kayo. Opposite sa ato, di ba? Opposite sa ato kay lalaki man ta, pero kung babae kay mo ganahan ta. Ay, grabe ba? Turn on kayo basta babae. Kung kuhaan yun na chicks ang purma, Oh, kaya wala. kung napalaki. Kayo. Pero si Maria, at least ganahan po siya girl to girl ng tanahon. Kita Grabe. mo ra. Pero, Okay lang for me. for lucky, Pero at least wala pa giabot sa iya nga gaganahan gyud siya mukuan siya ba mubalo siya sa feelings ba. Oh, wala pa bata pa. pa man, bata pa. Bata pa. Uy, wala sa ko interest. Nakay friend nga tomboy nga naay karelasyon girl. Oo, na. Kumusta man ilang relation? I mean, Pura the way ni mo galib-galib gid nakita. sila. Yeah, the way ni mo nakita. I mean, unsa may mong okay ra ba? Medyo nabay sobra ka silosa. Kuan kanang dramatic yung ilang relationship kay as natural ba na sa girls na medyo moody, gagabi mag mood swing, so murag ganun. halos kada murag mag-change mood every hour niya. Gabi ka pa care pa lang. Niya gasto pod siya kay kuan. Kung saan Pili na ko mga herb kay murag pug bayot na sila, no? Because feeling mo nila. More may gyapon herb. Because feeling mo nila nga murag dili gid ko original kay ang bae sa laki para kay pon sa babayot mga lalaki mo. So muna usay ihatag nila ang grabe nga care, grabe mo hatag, mo gasto, mga ano. Bro, I think parehas na siya, no? and ma-feel po nila kung unsa gyud ang need sa usa ka girl. Kaya ang ila ba Yun yung lang. i-partner anak kay mga girl ba nga mga pure. So naaya po yung tendency nga pwede sila nga dili magpadayon sa relationship kay mo create silang family like makipag-binyo sa lalaki. Mola na yun. Yeah. Ang nakalamil lang sa babae sad, no? Kay pwede siya magpaburos. Kaya bahala pag tumboy siya. Kung tumboy ko ba. Nadawato na dayon. Kasi bahala pag ludan siya sa laki, pero at least bangag naman siya. Di ba sa lalaki ba nga, kung bayot ko, tapos gusto ko makapamilya, kailangan ko mo tirag babae, kailangan yun mo ismetog ang kuan, Noche Buena sa Ox. Pero kung ludon yung ko, luya, biya yun mo, saong ka ni, uy. Di para sa tumboy nga girl, pwede ra siya mubika diha, then bangag raman ko. So si lalaki lang dahil mo kuan, pwede ra po siya mo pili nga magpakaano siya, nga nasi anak, no? Mula na yung sa diferensya sa bayot siguro. Pero I think kanang mga ka nga mga silosa kaayo na sila yung ana. So at least parehara na siya may gala sa bayot ya kung ano yung ana ilang dating, no? Teka muna, ako sa ning pangbasahon ning mga kuan. Hello ko da kang mas bali man gid ba? Che man gid siguro ni ba? Happy to see you all. Paki-shout out po ni Kat Mix Boutique Online Shop. Thank you. Okay. Si Aris Parapol Asus, siguro na. Primero ra ang luod. Mo ba? Kamura dia. Snowbeer mo daw katapat, ana. May nila. Kamora dia. Snowbeer daw na ay katapat para wala sa lood mga igala. Mao ba? Kung wise novel, chile. Chili? Chile. Alright. Ano? Walay pulos. Walay pulos ang dagom nga gitusok sa doktor sa una burn. MK Muana. Wala. Kay naang tahong. Nantahong. Tungod sa tahong. Oy, karon taon magparapol ta. Kung taga Cagayan de Oro mo, picturein yung mga labunon, ha? Nana, murag na naman siguro yung last night. Na isa, pero ato extend karon kay basing yung Extend nalabhan, ano? basing nalabhan na to ba? Lagi. Picture karon kay ako nang pick up sa kuan dirt bag, ha? Wow. Ang mga sinina, ha? Ayun lang mga comporter kay mahal. Gamay. Sa Dito mga sa panty, ako mo pick up, guys. na. Please na. And also magpasalamat dita sa Blue Energy. Energy. Kung kamo magpatubil dito na mo sa Blue Energy kay kung moabot og 2,000 inyong kuan Brad. Inyong Kana? tubil automatic is automatic na ay usa ka kilong bugas. See? Inga nakagahi mga igala. Alright, yung dito na mo sa, again, kung magpatubil mo karon dito na mo, bisita sa pinakadool ninyong Blue Energy nga mga gasoline stations. Kay dito sa Blue Energy, again, kung moabot og 2,000 ang imong tubil, regardless kung usa ka tubilan or imo lang
For example, 200, Accumulated. 200, taniabot na og Natigom. 2,000. Oh, naabot na og 2,000. Oh. Oh. So, sa pa inyong Pwede kayo. di automatic may gala. Na dahil Nice ka dito magpatubil kay mo dawat na silang GCash. Wow. Ay. Social. Try ko dito. May kwarta. So, bisita Paper na mo. Kung nangutan na mo, adapit ang Blue Energy sa Cagayan de Oro, medyo ubay-ubay na po may gala just in case wa mo kabalo, ha? Basahon na ako kung asa sila dapit, asa mo mo adto, ha? Nara, oh. Oh, nara gid, oh. Nara, oh. Dugaya mo, Pinoy. Sige na, ka-excited na kay me. Tapos sa tangan ninyo, sunod mga simana, manghatag po mi og libre patubil sa Blue Energy. Ayay! Next Salamat. week. Alright, tanginin ninyo. So Wala, again, ang uy. atong Blue Energy nasa Cagayan de Oro, nasa Bulwa, sa Patag, sa Ipunan, Kauswagan, Pueblo, Indahag, Puntod, Osmeña ug Kugman. Sa Miss Yeah. Or area napoy Villanueva na hingoong na magsaysay, sa Iligan na Tambo, na Tuminubo. Sa Bukidnon nasa Quezon, nasa Valencia, sa Davao na Katitipan ug Mintal. Sa Caraga nasa Buenavista, Montilla, Baan ug Tagibo. Oh, di ba? Yun. So bisita na mo sa Blue Energy at tangin ninyo sa uban na itong mga shows. Kung gusto mo makabalo sa uban na itong mga promo, bisita na mo o appeal na mo sa among grupo. I-type lang nyo dia BBS. BBS. O mugawas dia ang Bawal Bugok Show mga igala. So, eto na. Kamo may igala, unsay advice ninyo? Kamo unsay ma-advise ninyo nga si mas gipili pa niyang tumboy. Si Ana nga mas gipili pa niyang tumboy. Ug tungod po ni sa COVID lang mo ako nakita nga nung ningani po ni siya. Nagdala siguro siya ba? No? Makamingaw. O, namingaw Pero kung- na. Ako una na kung as the same sa katong atong mga comments sa una nga kung love gyud niya gyud tindanay siya nga nag-love gyud siya sa lalaki murag kalitra man gud to day ang laki may murag grabe ka in love sa iya dayon na nakigminyo or nag-propose. Pero kung love yun niya ang lalaki, dili gid siya mo give in sa mga sexual needs niya sa kuan kay iya man gyud gibulagan di ba? Kung sexual na to, wala nang tagisaba. Pero karon kay gibulagan man gyud niya ang lalaki. nanay feelings. Iya man gyud gipili. Gipili man gyud niya. So I think mo na gyud na iyang preference at least kabalo na siya nga dili gid to niya grabe ka love ang lalaki. Lagi. Para sa ako nga dili siya tungod sa COVID kay naa mo gyud ang mga circumstances. I-test gyud ka kung love gyud nimo sa katawo bisag unsa pa nga test, pwede gyud ka mo balik gyud ka sa iya. Wa man siya ni balik gyud, ni decide man gyud siya. So I think na siya sa iyang happy place. Hopefully lang na iyan ang makaya na ang mga discrimination kung kung okay ra pod. Pero kung ang pag-anak na pod ana kung okay naman siya sa iyang future, medyo kuan na. Diya ginang conflict brad no kana bitong your happiness ug unsa gyud kana bitong namo gyud mga butang usahay mga igala nga dili mo gini siya dapat. Ana bitong for example, kung maminyo ka, di ka pwede mga bit kay namang gina sa di ba? Regardless og imong reason lugar. Butan na to bisan pag ibot ng lingkod nimo di nakahappy sa relasyon or sa sugod pag sa relasyon way nada. Pero tungod kay sa ngalan na minyo ka, burag ang palanaw sa tao, ang dapat yun, burag kung by the book yun ka, di na ka pwede mo ato sa laing, ginaminyo na ba ka? Ana bitaw? Correct. Karon wala lang takabalo sa reason. Munang uban ni tipas o nay uban nga medyo wala ni prosper ang relationship, may na sila problems. So naput na to sa laing tao, tapos kani nga tao may nakatanyag happiness, happy sila, okay sila. Pero ang problema lang, nakabikil, kung agi ka by the book, di gin mo pwede bay, kaya minyo mo ka bay. So para ka pa nang tumboy ba, nga bang, kung sila doha, happy man sila, wa man sila nagbugno, they're happy. Tapos, tinabangay sila doha in times of may problems. Kaya may tabo mong kung muna mong partner, di ba dapat nga naman na, kung example, kung ako'y problema, down ko, dapat ang isa mo ganun mo salo. Pero nga na ba, mo man na, support system ba yan na? Pero ang problema karon kay mo naman sa tasabay the book bay wala man na bay wala kuan bay nakabutang sa Biblia labi na mo yun din ka nga walay bai laki bay ana ba so karon ang Walay bai. walay bai ana dapat ang bai sa laki yun ang ana ba mo na ni problema karon o sige asa man ka ang imong for example relatives mo asa man ka dito ka sa nag-uban siya sa sakto bai laki pero di siya malipayon sige sila bugno sige sila away o dili siya sa giingon ka nga murag di lagi na dapat
Pero they're happy being together. Okay sila. Wala hapsa ilang kinabuhi, ana. So di na dayon mag-loko-loko. Kaya ang uban man god pretong na story, itong karaang teacher namo sa una sa Dumariano nga tumboy siya bay. For the longest time na siya ka-live-in nga girl. Live-in, ha? O live-in. So they're happy. Okay sila. Tumboy o katong paborito nimong PE teacher sa una brad ba nga isog kayo. Di ay? Ay live-in. Okay kayo na. Pero syempre natay-tay siya na amsman. Pag abot dayon sa mga legalities, dito na dayon nangayabo na. Iyay. Dili man ka kuan, di man mo marry, dili man mo kuan. Dito na din So ang wala yun. problema. Pero katong ilang panag-uban, wala problema, happy. Wala Okay gina. sila. Kanya na ba? Mo karon ikaw na din mo decide. Ni sulod man kuan ni tumboy man ni. So dawaton na nimo nga mo na ni nga mga consequence ang Consequence. di ba? Kitumboy man ko, so pwede ko nga dili ma-accept sa bangkoan. Na yung mga family gathering na Legality. medyo maikog kag uban nun siya kay basig libakaong ka nga sa manazoy ni patong Lagi. man siya ana nay may ana kana na ang mga sitwasyon hinahinay mo na nagtanggap. Tapos usahay pod ako pong message sa mga bayot o tumboy. Do sometimes makalimot ta ba nga usay magpaka girl ta o usay magpaka lalaki ta kay barag abi na to barag normal. Still na pagyapon ta labi na sa Pilipinas nga medyo dili pagyud kay Accepted. culturally sa culture nga di accepted ba. And sometimes naging mga butang nga kanabitang lay pagyud tong babae kaysa kuan. So nanay mga consequence. Namo kay mo sa anar nga magmanya. Tabi nila pag girl gyapon sila or feeling nila lalaki sila which is kung tanang gyapon nimo di lagi gyapon. So mo nang kailangan kalmado lang. Pero again para sa kuha, go for it basta dawata ang mga consequence. Okay. Sudlan nimo Savor yun nila yung mga moment na as na mag-relationship sila both same sex, di ba? Kay kabalo magyud nga dili na siya kanabitaw nga forever. dili sa normal, dili sa normal nga relationship. Yes. O ana ba? Oh. So yun. Una nga dapat i-savor nila and then kung musulod man gyud siya Unsay brand sa Savor Earth? Maggie Savor. savor na siya, savor. Savor University. Save kana yes. Savor yes. University. Pasok. Ilang namnamun. Namnamo. Namnamun nilang ilang Si Jesus our Savor. Savior. Ay. Basta ka na ingon na tanan, guys. Actually, kung sa ilang Joe, Poppy, yung Brother Burns, mo na to siya. Ha? Di ang question naman Pero- si Maria, kano sa pero kalas kung- nakakaon og tahong Maria? I think, katong last week, Wow. Wow. yeah, kanang, kuan ba, seafood. Garlic butter, ganitong flavor. Wow. Wow. Kanahan yun, diba, tahong, Ginaglisod. Kinabot nga yung rice ang shell. Wow. Master Poppy og Joe, kinahamba ninyo ang kuan? Tahong? Ay, Sus, kanang, may ang lain pa. pagkaon na kinamot na yun. Pwede ra po dila ra. Kamo ba hiling ba ninyo ba ginapawaswasan pa ba na ninyo? O Ginaswasan. Wapo itong waswasan, Gyud. Kasi Waswasan, makahilo man na ba sa diwaswasan? Pagkasahay na pagibalas. napagibalas Oo. na usahay. Ayaw, kuhaon gina mga balas o mga seaweeds. Kuhaon na siya kay para plaster pag ana din ba barag Kasi yun yung ganahan na color sa taong kanang pink, pinky. red, or orange. Depende kung sa idiga. Kung sa ihukad. Usahay ka din naman na magmatra ang color kay mura magyapon dulit ra man kayo. Disod sa kay mo Amo ba? tutukan pa malibat man sagka. Mura ba gyapon kay palungon naman niya ang ang ma-feel ra gyapon pagkaon nimo dila ra man. Oy. Dili man. Dili lang Joe. Wala ka kabalo nga pwede ang ilong. Uy, pero Brad, na ikuan ba na study ba na? Ay mo Oh. palabig tahong pod kay makabungol. Ha? Ano makabungol? Maipit Ha? man. Ha? Dunitan man ka ng ulo permi. Nakuha Anaon ba? na nga tahong, uy. Tapos makaupaw do na. Mo pila pahak na ko. Naigaharang gani mga legs ba? Mga legs din. Sa crabs. Pero Pero rapid ka na Dani Arbo. Kung gaana bitaw sakit kay. Wala, murag miss kay ni Poppy. Oh. Gusto. Dili na ko miss kay last week lang. Asa mga seafood ay nagkaon ba dato? makapula sa ilong. O say makapula sa ilong ng tahong, no? Ganun man. Makapula sa mga luot kay mga pula kay. Dot. Dinulitay Ay, sa grabe. tang ba?
Uy, baga kayong pancake. Kinaham ka na ko na, Brad. Adik kay ko na. Wow. Ay, sus. Di ay, abi ko Pakan, makatul. Abi ko kung sleepy ka na nga mga time. Ay. Alam mo din tayo, one time na nakasleep ka. Abi na ako, Erp, nga mga 20 ra ang mga lamhi nga tahong. Sos, magkaduol sa 40, magsamot, magkalami. Agoy! Kay naa naman gid dia. Ni kuan ni tukar na ang mga I-bloom lagi siya hygiene. kayo. Ang gi-hygiene sa una ni murag dinha na din siya ng resulta. Di ay, Gwapo man na mag-40 na, kaidiga nagmayo. Ay. Atong sa 20-20 pa, ipit-ipit pa man ka. Wala. Kare. Wala. Karon kay Brad, freewheeling na kayo yun. Oh. Pasagdan na ka kay. Buhay na buhay ba pre-willing. Hello, talawa Walay gunit-gunit. Naka-neutral na. Uy, saman mo. Basta sigurado lang ninyo dili red tide kay di Mayo ang taong basta red tide. Red Tide, makahilo. Makahilo may gala. Ngano nakabalo ka nga di maayo. Lagi. Dili man naman sa kongyod sa the Bureau of Fisheries. Nasa Bureau of Fisheries. Sa BFAR, ingon sila nga basta galing red tide may gala. Ayaw mo pangaon og tahong kay medyo dangerous na siya may gala. Pero very healthy na kung hingaon mo og kanang tahong, healthy ang relationship. Mas grabe ang bond sa relationship. Gwapo, naingon nga, gwapo dahil imong sudan pagabuntag. Tama. Muna ikaw, Maria, sos pakaon jud sa tahong. Yummy. Sakay kayo. Hey, pero asa balik ko na nato ato problema gamay kay. Nalang ko isa ka punto. What if ang atong i-advise sa iya is pugngan ang iyang self sa iyang happiness karon. What if mayon example, mayon ta nga, yes, mayon sila nga, okay ra ng lesbian, di ba? Ana man tatong advice. Kita tanan man. So pero what if mayon ta nga, dili gyud kay kabalo ka ang family biya gyud ang kuan na di matigulang kag kuan, di ba? Pwede. Matigulang ka, nya wala kay anak, wala ka, di ba? The essence of being a woman is to become a mother. Mo gyud na siya ang pinaka gyud ang mga babae nga lahi ra gyud ang Timbangon yun imong na pero role. Pero kung mayenta nga unsa man natog convince sa iya nga kuan buy-an na lang gyud na. Siguro anang nga time dili pa kay siya ma-convince nimo kay makita man nimo nga dili real love ang iya na feel pod sa iyang fiancé, di ba? Pero Pero wala pa sa katilaw kuanjo. Basin wala pa sa katilaw ay mao ba day ni ang labi sa iya man na buy-an. So dili pa gyud siguro to, dili pa to mao nga lalaki yang gikabuangan, yang diba? kabuangan. So, basin na day lalaki, di ba? Basin na lalaki so, gyud. mo nang sulito na niya kinaunag tahong karong panahona kay kung once na moabot na nga lalaki, sure gyud ko nga madili na gyud ang mapadayon ng relationship nila. So feeling nimo depende ni edad niya ron. Pila edad ka niya ni ron? Nakabutang ba dito sa atong kuan? 95. 95. Wala na. Wala na kamatayan. You know. Si Chicks May nag-advise siya, naaragya po na nimo girl ang decision kung forever pamilya imong gusto na raw makakita kag diwat sa dito ka sa talong. Hay. Kung temporary happiness imong gipangita pwede man na siya pero hunaw naa din na makahatag jud sa tanan. Iyon. So mo na po na i-review na po nimo kung unsa na po nimong gusto og tumong tinguha kay remember nagi mga age bracket nagi kay mga kuan sa imong kagalingon sa imong self nga makayon ka nga kani puro lingaw-lingaw lang niya ko tahong lang yun niya ko kanang kuan lang pero ano na sa nimo tama no sa near future paano yan gusto ko na i-family na imo sunod ana kung nana po ka na nga edad nga murag kuan sa bagay dito na sa daing ka kuan problema kung dito nimo ma-realize nga 70 anyos ka na Mao po lagi aya pa nimo makita dayon. Chicks May lami ibang tahong dia sa Japan Chicks May lami ibang tahong dia Murag duda na ako lami-lami ang tahong dito. Pikot daw ang tahong. Lain daw ang tahong dito kaunon Erp. ano man Pangit kay tingog. si Chicks May siya kay kung makatilog talong di na jud na mo pilig tahong mo binay tabo saya naguna ba siya tahong Oo. pag atog Cebu Yan, nakatilog talong
Oh. Basin pug Bisaya pud tong nga talong gihahak. Oh. Mo gani. Mo. Pagbalik, nibalik na pud sa tahong ay nakaingon gyud nga lahi ra gyud labi nagigataan. Oh. So, mayon ta nga mukaon po din siya, di ba? Oh. Ato na nang gi-assume nga mukaon po din siya sa tao. Yes, oo. Tama. So, if ever, mayon gyud ka nga lami. Sample, so kung siya si Ana, kung ako si Ana, tapos mayon gyud ko nga, lahi ra gyud ang tahong. Kung kana ang akong real kuan, sex ang akong rason, kanya dili ang love, I think kailangan wala pa siya nakakaon og talong kuan gyud, well cultured. Oh, well cultured. Tama, fertilizer. Or less fertilizer yung nakaon. So Oh, I think- si Miguel Galindez sa way nada daw sa Japan, blurred ang tahong. Tapos medyo saba daw ang tahong dito. Oh, saba lagi mo ginalain kay dito lain. Curious nun ko. Si figurasyon, di man mo tingog ang talong. Katingog sa Japan ha. Mo na ron. Pero kung ang iyang rason is love, kung katog yung love, yun lagi siya, kay gipalangga, yun siya ani nga tao, and willing yun siya mo forever nga tao, dito na din siya maingon nga, walay kasal-kasal na, as of now, So, unsa man, imo yung i-challenge ba? O, ready na gyud kay nga nga life? Correct. Kung love yun, pero kung sex lang, tanawa sa Lagi. napaminijo, pwede pa may mukuha. Ako na dahil. Ikaw na make sa kana. Wala na kabalo na ba kang okay na kay ko. Ikaw mandamay Ipapunta bigay nga sa ka. ako, Arp, kay basin gusto sila magkuhan. Nay nag-comment, saba ba daw ang tahong ni Maria? At dili daw. Gana daw. Ana ang reaction sa tiyang tahong. Nakatesting di ka? Sometime. Wow. Hindi, nag-share lang po kay mga basic maguna sa mga Pilipino. Ah, Nga tahong. Di oy? Ano ka na si mama? Dili mo rin ako naminaw drama sa radyo. Ano din ang tahong nila? Pero kung imong basehan, di ba, Joe, Bern? Ako lagi din yung pangalan ma-mention na Yes, kita yun. sa mga babae ba, kung saba ang Japan, ang Pinay, hilom, no? Hilom, no? Oo, kaya di man Kita ni mo? makamata man ako mga anak. Lisod mo kayo. Pero nabantayan ninyo sa mga Hilom salida? yun, hilom. Sa mga Parang salida? wala lang, patara lang. Hulat lang sila nga mahatagan sa sukli. Pero ang tinuod, saba man oy. Tinuod. Naga mag-chismusa nga silingan. Basta nagsaba-sabara po na sila, Bern, baka ang ilang gitanaw po. Uy, yun awat-awat po sila silang gitanaw. Anyways, di man nato na problema kung hilom ba or dili inyong partner. Ano problema kay mo sa... Ang problema, Sige, ka makabalo. Ang problema na ba kay partner? Mo na tiya karon sa Then ang utana si Miguel Galindez, gaklap ba daw ang iyong tahong? Gapakpak. Grabe pro naman na. Daghang salamat dahil sa Rescue Alcohol. Kung gusto mo Thank you. alcohol, Rescue Alcohol. Tapos kung gusto mo additional nga pangkapital, paspas lang releasing, bisita na mo dayon sa First Valley Bank. Kanang additional Yun, kapital. Medyo short ka karon, gusto mo additional kapital. First Valley Bank, sila'y bahala. Pwede mo mag-PM ana, dali kay sila mo kuan karon. Ang mga bangko karon po, Release. paspas na po karon sa online. Daghang salamat sa Uy Masoy. Thank you very much. And again, dirt bag kung asa tag 25 ra per kilo bisag asa sa Hala. Cagayan de Oro may gala. Aperty. Kasi buhato nila Erp ato sa atong imong kwan, ato ang Picture ang ilang mga labonon. Isa pa ako nakita da. Picture ang usa ka ang labonon tapos i-post dayon na sa BBS. Dali. pa naman nakita na. Isa pa nakita. Basing maulaw sila sa labonon nila, Erp. Lagi. Maulaw sila sa labonon. Social kay ni... Kaulo. Kano laundry basket si Trevor Cloma. Agay, pero si sige, Trevor sige. gi mo makadawg ani may gala. Lain. Walay lain may gala. Taga na tog chance taman ugma. Wala na Sunday, nag-extend naman tatong kuan. Last Last week man nun tani. Last Last week ito. episode pa man nun tani. So karon. So wala na, automatic winner. na. Automatic na. Si Eto na. ang problema ni basi si Trevor noon is American eh. Dre na. Trevor. Congratulations kay Trevor. Si Trevor atong winner. Yun, oh. Iyon. Yan lang po. Trevor Orica Cloma.
Unsay ang buhaton? I-share nato ning labunon. Murag alkansi na ang dirt bag ani kang Trevor kay pag pag hugas sayang sanina pag laba lapok tanan ang mo resulta sa tubig. Iloy, lima ka. Madaot ilang machine. Bali 5 ka kilo ra kung bayronoy. 5 ka kilo. Uy, dako na lang 5 ka kilo. Pero mo lagi na lagi madaot inyong ang washing machine kay puro lapok ang magawas. Okay. Why ilis-ilis man to? Problema puti nga t-shirt mo gitrapo sa ligid. Sige ka mo. Disgrasya. Alright. Congratulations. Si Trevor na si Trevor na to. Congrats, Trevor. In fairness kay niaging simana pa na siya naka-post. Again, kung wala pa mo nakasulod sa atong grupo, ato na mo sa BBS. Okay, Yeah, dito. community. Tapos dito Community. ibutang ni Joe ang link po sa iyang Bisaya Oy t-shirt Oo. para makabalo mo. Discounted na ba ta dito sa magkuhan? dirt bag? Kami may muan na gon mo kuha sa ila ha. Nangutan. Mo na siya tanan may online para di kay mo matens. Oh, Angel, sila rin mo ana sa inyo, Angel. Pagadian daw sila, Angel. Within Cagayan de Oro ra. Nakalami sa kuan dirt bag kay bisag asa mo dol sa Cagayan de Oro. 25 pesos pwede. ra gyapon ang kilo. Na 25. mag-uban god nga sa dool 25 pag layo na mo mahal na. Wala na pindi. Okay. So tanan mga sulod na mo sa BBS group nato. Okay. 9:39 na mga igala. Okay, positive lang gyapon ta. Iampo ninyo na hanga basin day. Wala pa ko nagsulti. Basin day nga ang Basin day. BBS ma-on air sa usa ka radio station sa Cagayan de Oro. DJ na po na ikuha ni Day. Basin lang. Basin lang, wata ka balo. Pero basin basin lang. lang. Paningkamutan. Ato Pero pa napagyapunta permi sa online. Nako sa online tapos basta lagi. Ay, lakad niya. BBS-CBN. Okay, salamat. Mapasalamat mi sa among ubang pang mga sponsors nga grabe ka supportive sa among mga igala. Alright. Inga mo tanan ug please paki-follow ko sa akong Instagram. Kung namo Instagram dia Bernie Bitok 2. Kung gusto mo tanaw sa among mga previous episodes sa amo ang Koan show nami sa Spotify, i-search lang ang Bitok Bitok University Podcast. Lingaw kayo na kamulumog drive. And akong YouTube channel Bitok Bitok University. Yan. Sa ako po, sa ako ang YouTube channel, Joe Romantico, and Instagram, Joe Romantico, Facebook page, Joe Romantico, TikTok, Joe Romantico. Salamat. And syempre, Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. Maria Filingera lang yun yung search. Thank you so much. Master Poppy sa tanan, i-google na lang na tanan. Gusto mo Master Poppy YouTube? Makita na lang sa Google. Kung gusto niyo Master Poppy YouTube, makita na lang sa Google. Kung gusto niyo Master Poppy TikTok, Mo, di ka makauyab po. Mo hindi ka makayapon. Mogi din na din. Maria, unsay tingog sa tahong Maria? Ingat mo tanan. I love you all. Good night, guys. Bye. Salamat. Bye. Bye.